sa Siguen Payhao din sa Subo, mo'y pagtumaw atong kahinomdom mo sa Love the Philippines nga kontrobersiya. Taktakon ang tas Cristina Garcia Frasco ato kay kadako ato pakawaw. Nangupya tag footage niya, nangupya pagitag slogan. Wa gito magkanimao. Ang launching sa Love the Philippines plus nitibugsok ang tourist arrivals tungod sa pag-insiste ni Cristina Garcia Frasco siya bagong slogan. Taktako nang ginta to siya. Pero Gobernador pa mas Gwen Garcia niya nagpapirma siya manifesto sa mga mayor din sa Subo. Mga mayor din sa Subo, may kapilian. Banghagan man silang Gwen Garcia kung di sila mo pirma, ilang gipirmahan. Ipabilin sa gabinete si Cristina Garcia Frasco. Dito to nigawas ang kahambugira ng Gwen Garcia sa katong iyang hulga sa taga-Malacan nga do not mess with Cebu. Pero kung hilabtan iyang anak, Subo, mo'y gihilabtan. Iyang gi-equate ang ilang pamilya sa Subo. Sa ilang kahawd kay daghan ko lang 3.4 million baya ato registered voters. Mo to iyang ipanghulblat sa mga politiko dito sa Manila. Until gipakaawawan siya ang Pambari 4 niaging eleksyon, di man din siya mahawd sa Subo. Haskam. No. Si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga gipasay ng mambubudol, gibudol ang katawang Pilipino, gibudol ang mga Duterte, gibudol sa Jenny Gwen Garcia. Perting ilarang Bongbong Marcos ni Gwen Garcia ni Agi Eliseo, perting pildiha sa mga senatorial candidates sa administrasyon din sa Subo. Hasta Gwen Garcia, napildi. Of course, naduhig sila tanan sa pagkapildi ni Gwen Garcia. So doon na pabay, mayor nga moperma o manifesto karon pagsuporta ni Cristina, karon nga taktakono na siya sa gabinete. Muris ko pang mayor, moperma ang manifesto, kahibaw sila nga si Marcos wala ganahin ni Cristina. Ya si Gwen Garcia, wala siguro makabalik baba sa Kapitolyo. Sumura og tungason. Limitado na ang katakos ni Gwen Garcia sa pagluwas sa iyang anak. Kasi Cristina Garcia Frasco may kay pagkaliwat niya pagka-epal. Sa kamaayo pagkaliwat, nilabaw pagod ka-epal siyang inahan. Si Cristina Garcia Frasco. Katara tourist destinations, butangan siyang naong, o siyangan.